Grabe, gwapuhan ako dre ng Kainit gula. ba, eh? Tigasa ang gula, gwapo. Samot ang magtalikod ko, gwapuhan Love. ang good. Ay, love. Ita lang, uy. Asas, grabe. Wala mo kayo paglubad, laboy. You're hot as ever. Picture-picture sa galabi. Kung ba niya? May diha. May diha. Kaya pala di ko mangluod ba? May diha. Kuyar ba kayo kamulood Eh, kung dahil na ka nang i-caption dahil nang gwapa na ko nga asawa. Ayaw, di ma. Wala, gwapa kay kulog sa. Ang grabe gwapahan. Love, may diha. May din ako imong Lagi kay kulog. imong buhok. Sikyutan mo. Bisig asa ang gula, cute kay ko, gwapo. Magsamo na magtalikod. Bisan pag magtalikod ko, mailan yung kagwapo. Ya, kanang. Ay, Nalab. Luton di ka lab, ha? Para, huwag tayo mo kakapoy lab ba? Kanang, gon, ay! Dagan kayo, mga kuwan. Panilig. Uy, ay, panilig ko din. Kapuka. Dagan kayo sagbot. Wa sa sagbot. Ang sagbot ito, oh. So, okay. Lab ka nang pakita ko lab, eh. Okay, so. Ano sagbot mo? Dagan yung sagbot na. Mga lawa-lawa. Sino? Lawa, eh, umay. Wala. Sino? Wala. Wala. Wala gani, nga wala na siya. Pasagdain na lang ko sa lab. Kinasuya naman na siya lab. Nga, lab ka lang. Kiss ko sa antang lab, eh. Ay, nakaga. Buak na ang amoang mga plato diha. Wala lang mo una. Langhag. Kuba ay sigpag ko. Grabe, kabilin pa ba yan na sa Ikaw dyan Lola nakasama. sa Sige, magagag. Lola sa kong Lola sa kong dulo. Labi ka lang. Ayaw, di ma. Jesus, marisik. Hoy, Nagkunay ka na. Magsama, espiritu. Lab, dali lab. wa may lay masama dito dire. Uy, Uy, nasapian na eh. Nasapian na lagi ni. Pakatawa diri ba? Murag na jud ka sumbagon. Kasumbagon di ko ba na jud masubagan og daong ani. Ay si pamuna na silhig kay hugaw kay na. Di ba nasapian na siya, nasapian. Ay pag ikaw may nasapian, sige kay pangwa na silhig nga wala ka silhig dire. Sige. Ayo diri. Sa makakahat ba nimo? Sige dinalay. Ngano di asawam ka. Sige lang ka nang mangisa ko lang. Sa muka sa usa. Baka na ko surprise niyo. Ha? Si surprise. Lab! Lab! Labhag! Oh my God. Ako palhalab. Uy! Lab! Oh no. Huwag pang ang duwa eh. Asa ka to dahil ng bunga nga eh. Asa man? Uy, surprise lagi. Surprise pa rin. Surprise Abot na lagi. dire, surprise. Ah. Sagot, asam ko rin mo dalon. Surprise lagi. Surprise, niya sa ba? Oh no! Ay, kapuya, yan mo giguyuron man tayo niya. Pangitaon ko sa kong asawa. Na, basta lagi dili. Ay, niya sa ba? Niya sa. Hoy, kambing! Asa ni mo dalhon akong bana, ha? Asa ni mo dalhon? Himal ka, asa ni mo dalhon? Ayaw, di ma. Kawala ni nang head mo. Wala! Hindi, wala! Asa ni mo dalhon akong bana, ha? Asa ni mo dalhon akong bana? Unsa bana? Bana na nako! Asa ni mo dalhon to bag ako? Bana na nako! Magtaban mi! Magtaban? Kuya, huwag naman magtaban mo! Basta nakalimot ka, bana na nako, ha? Bayan ni mo? Buntis ko? Hoy, sala na mo nga nung gusto ni mo ikaduha ka! Yatin sa buntis nga. Kapulo ka adlaw pa gani. Buntis ka, di ko mo to nga buntis ka! Buntis dito. Buntis ko. Usak balaw na ako. Nagkajugjug ko. Ah, buntis na ka? Buntis ko. Oh. Magtaban nami. Ako ano magtaban mo? Magtaban mo ha? Ikaw. Ako'y tinuod ng asawa. Ako'y kinaulan ng asawa. Ikaw buntis ko. Sa buntis ka. Dili na asawa. Hoy. Nya sabi Magpakasal may niya. Sunod si Maris mo. Bahala ka kay. Huy, abe ni gwapo. Ay, magbahay ko. Hoy. Nya sa. Paminaw mo. Paminaw mo. O nya. Alam mo? Magsinitsyan ka. Dali. Lima ha? Basta mapinday ganing. Ako ay
Palayo na mo. Ang madaog ako ani ha. Kung madaog ka. Chinichang. Oh. Chinichang. Oh. Chinichang. Oh. Chinichang. Chinichang. Oh. Chinichang. Oh. Chinichang. Oh. Tulo na chinichang. Oh. Last. Nya sabi. Last. Unya sa ba? Oy, dako ako ah. Dako ako ah. Unya sa ba? Unya sa. Kapaitan ng gapo ton. Nya sa. Kining buhata ba? Ngano maglalis man mo nga pwede man kamong duha in taon no donganon sa puyan. Kaya ni mo di. Tayo ay mabitaw ning gitagaan tag duha ka buk itlog kay para pwede duha ka buk asawa. Musugot ito. Musugot na lang. Ton. Sama, di mo ko kasukuli mo. Kaya dako man kayo tao. Tao dako nagbilbil. Nya, balik ka lang ta. Bantay, bitaw ka ha. Kira magani mo kaming duha. Okay, Bantay ka. Oh, Ako tao ko sa imo sa babaw. basta mo itlog. Paminaw mo. Agay! Yamoy ko, agay! Paitan ng gwapo ta. Katawa.